magluto na sa taog pancake kay ni request ang usa na to ka anak basi na nga baog pancake. Good morning guys. Karon guys, na nga siguro ang ato usa ka anak pa mo magpaluto og pancake. Ato lutuan karon guys. Huwag man kay electric, ato lang yung manumanuhan guys. Mano-mano lang ta guys. Kaya wala tayo electric. Pa kayo no. Diba? Yummy, yummy.